mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagyo ka sa nagyan nga dili nimo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasinatiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulmanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Tinahod og pinangga namong Ate Deden. Mayong hapon kanimo ate ug sa mga naminaw nining lanog og pinaminaw. Paborito namong tulumanon matag hapon nga tanan, ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Ako di ay si Manny Ate Deden. Nueve anyos ng akong panuigon sa pagkakaroon. Naglibog ko og hinungdan nga magpatabang ko ninyo. Pununsaon nako sa pagdiskarte. Ang akong kanhiay nga hinigugma nga karon biyuda na. Balik ko nato paghandom ang mga nanglabayng katuigan sa mong kinabuhi kauban sa akong ex Ate Deden. Kinilaging may pagka-playboy tani atong matanon pata. Bisan kun malinaw ug malipayon ko sa mga kamot sa akong girlfriend ang akong ex ba Ate Deden. Pero nasakpan gyud ko niya. Nga aduna siya'y kaagaw diri nako. Aduna ko'y laing hinikog magawas kaniya. Kay lagi kaniadto kanang batan-on patati. Basta makakita og opportunity or makakita og babae nga medyo dali ra usab nga diskartihan haladas sa magdayon. Nasayod ka bati nga nagmahay ba ako? Kaya akong gitugkad o akong gikumparar ang mga babae nga nahilambigit sa akong kinabuhi. Mas giisip na kong tinuod nga gugma kung true love. Ang akong pagbati sa akong ex kay human ni adto Ate Din. Nga nasakpan ko sa akong ex nga adunay laing babae, gibiyaan ba nako ang mga babae Ate Deden. But then again, nakauyab ko pero lingaw-lingaw lang. Tambal kaguol. Kay gibulagan man ko sa akong ex Ate Deden. Sukad ni adto nga nagkabulag kami sa akong ex nga karon nahimong biyuda na. Nagsigib ako handom kaniya ate. Sige kog pangita, sige kog pangutana sa akong mga friends, set of friends, mga paryente niya kung kumusta na ang akong ginikugma. Kay nahimong sayop ako sa ko ang nahimong desisyon kaniadto. Ug ako na lang naibawan at din nga nabiyuda na day siya. Kay namatay ang iyang bana tungod kaadunay balatian. Mao kadto nga gisungog ko
daw sa nangita ko og way nga ako i-prove ang akong kagalingon nga sayop ang nahimo nakong desisyon ang pagbinuang sa among relasyon. Ako mga classmate maingon nga nganong dili ko nako i-try og communicate ang akong ex or mobalik ba kong panguyab ngadto kaniya. Kay lagi single pa man ako ning mga panahona ti ditin. Kay basin kuno kung kami ang katakda sa among kapalaran. One day, nag-friend request ko niya te. And I'm happy kay gi-accept man ko niya. Nining mga panahon na nag-chat na kami te, but dili siya mo tubay or mo tubag kung muhangyo na ko niya nga magkita ming duha. Maayo kaha ati din kung akong ipadayon ang akong plano sa pag-court niya. Total, single ko o niya, biyuda na usab siya. Okay ra ko te kung aduna na siya'y anak. Kay until now, na ang akong feelings para sa akong ex ati din. Unsa may mong unahuna ati din. Angay ba na akong ipadayon ang akong katuyuan sa akong ex kaysa akong bahin nahigugma paghihapon ko kaniya. Salamat kanimo ati sa imong paghatag og kinabuhig pagtagad sa akong suwatampo karong hapuna. Magpaabot ko sa imong bulawanon nga abag or tambag. Kanimo matinahuron Manny dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Thank you so much, Manny, sa pag-share nimo sa imo ang suwatampo diri sa itong programa karong hapuna. And nasayod ko nga nakapaminaw ka karon kay kagahapon nag-request man ka nga Tuesday nimo ipabasa. So kamong mga naminaw nagtanaw sa itong Facebook Live unsa man yung i-advise sa problema ni Manny parte karon sa iyang sitwasyon. Ang ex niya nga nakasa siya kaniadto hinungdan nga nakabulag sila kay doon na siya lain pang babaeng gipanguyaban or nahimong uyab o nga na-sex fun nagmahay siya nya karon kay nasayran man niya nga balo na di ay ang iyang ex so nya siya kay single pa man so mauni ang iha karon nga kana bitaw nga nahuna-hunaan na pwede ba kuno nga iyahang courtan kunya kay sa diha nga nangayo na siya mitubag na mi-accept niya nga mahimong friend sa friend request sa diyang mingon siya nga magkita ta wa naman mo reply ang maong babae. Di na tumubot ng biyakin yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man. O ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung boss nga alaga ginahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.